So guys, gimingaw laman jud ko magsugba og saging mo nang nagsugba ko. Kay lami man jud kadto mukha og sinugbang saging. So nakasuway na mamuyani guys nga sugbaon ra. Kay sa unas mga bata pa mi ganahan man jud ko magsugba-sugbag saging. Kanang habit na bitaw mahinog. Pero kanis siya guys, hinog na ni kay kuan ja. Lami po ni siya butangan og star margarine og asukal pero wa man koy star margarine, asukal na lang. Adlaw na tong tanan guys, madung mudto, madung buntag ug madung hapon ug gabi na tong tanan. Kanang ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Ja palihog lang pug guys, wa pa nakapag bisita na di sa hang YouTube channel. So palihog lang pug click sa bell o aron maka-update mo sa hang video kada adlaw ja. Diri ko dari guys kay nagatang ko sa mga nanagat kay basig makakuha silang isda. Yang one guys na namukot na kanana. Makakita ba mo na? So ang ipatubang din guys. Guys, silang abugon tanawa guys. Ilang abugon ng mga isda pasid sa mga pukot. Je! Mamukot pud mo? Saman pukot po din Je. Magatang ko ha. Je. Magatang ko. Kanang singanda ni Iloy? Ha? Bungo ka na? Bungo. So bungo ko ni guys, bungo. Dakeg mata. Hala, daghan nagsigid lagi Iloy oh. Daghan ka jud sigid guys na daghan ka jud nang gi. So mahadlok lang ta mo punit dana kay basig naira bay hito ni no. Nanay hito oh, sakit ra ba ka dun sa maka kuan maka tunog hito nay danggit. Oh daghan nagdanggit oh, lami kini sa buwaron. May daghang danggit nga kuan pari-pari oh, nay daghang kay danggit no. Grabe na ba makatunog? Mo gani. So naay ganahan na dari kanina mura sa butterfly ag color. So ang ganting oh. Asi ganting. Ito. Sabi Ganting. Sabi yan yung bungo daw. Ito kay kausap ko guys, Tagalog kasi yan eh. So ganyan nangalaglag na yung hito oh, buhay pa. Okay. Tino, buhay pa oh, di mo. Mihinga pa siya oh. Kawawa ka naman. Kainin ka na ni pari. Padakop man siya. So nanay siya na kuha guys diya kaning singanda ni kaning balo. Taas og sungo. Balo. Lami ni siya isog baloy no? Ay. Ha? Lami ni siya isog ba? Ha? Kiluha ko nun nabi kayang isog ba niyo? Guys, nako dari sa mga ampalaya kay na daghang kadyo tuwa nang gibitay tuwa nang daghana guys. So ani siyang pamuston kay arong di kuan. Kaya guban dari guys wala maputos na kuan. Di pang kaon sa tukan na o sa naisay mananap nga mo paak ja ma. So guys, happy Sunday na itong tanan mo guys. Diyan mamutos ko dari sa so na guys, kita mo orang naghana na daghang kadto sa mga gagmay. So naghilirang mga gagmay na to orang naghana guys. Ang sayang og kanang di kinabangan kay kanon ra lagi sa mga. So ang gikuan lang nila gamit na kanang stick sa barbecue. Kay kuan mo siya kanang parang naghana. Masinog maka baligya ta dani. Naghana ka mga tuy-tuy oh.
Pero guys, nakautan ako na niliyas niya ni adlaw. Okay guys, magbunot ko dari kay ang gamitin bunot. Kanang ibutang sa makanem. Kani kayo di man ni sa madaot guys, ug basig may ani ra ni ang gamit pa ni. Yung nga nila siya guys, so ano siya pang puturon kayo ron. Butang sa mga anim. So yung nga niya siya kagagman dyan na kaya nang ipambutang sa katong mga tricolors o cardinal. So ganiha guys, gisakitan ko sa naining comment nga anong ngatugad to pa ko umanik na. Nga dugang-dugang ra ko gasto. Ja, salamat ikadto sa ni Mrs. Danny kani taxi. Ang igagaw nga si Nora. Punta na sa naha guys, huwag ka nang nalaba ko na ko'y ticket kay hindi nga si Santa ko na yung makuhag ticket na. Kaya ganahan lagi sila guys nga maadto ko kay rong makatabang ni kong TV. So daghan pagkatong ni Mrs. na nga nung wala ko mauban ni Ja. So adto mi ko ni uban guys kay mo lagi nang dugang-dugang ra kunukos, dugang-dugang rakos. So ang ginahuna guys ko nga di na lamang ko mauban kay kanang gadugang-dugang rakos gasto. So mo ni ang gikuan guys pagpur sila ni ngadto. Kaya ang gusto jud sa bang ison ha kanang ako lagi kanang mo uban ni Ja kay wala ko kuy update ra kuno ko mo. Lately ko sa dito. So ningan si Alex nga si Ja nalaman kay nalay kuan dito Ja. Agihang pong mga kuan ni Alex dito kay naamo ko yung mga trabaho. Silimbuhol na po'y trabaho. Pwede lang guys nga di mo ato. So pwede dyan punta kay bro, nakasalalay ang kinabuhi sa suon. Walang muling kamot ko. Muna na ako guys. So, walang kita ng kamutan. So nga ni sa kurma na. So ano sang isudog sako kay daghan kadto ko kinahanglan ngay ngana. Imuta guys da kali kanang saging manin haghapon sobra sa gidungag. Si Crystal pod nagkuan si Jaga ng price. Sobra pag ganiya gidja guys kanang mo birthday ko, happy birthday day karon ni Tisha Key Makarayan ja happy birthday. Da guys manimo ta. Da guys, happy taday ko mularga kay kuan ron 28. Kaning ang pagkatug Manila guys, kanang dining kagustuhan. So naning kamot ko makahalin ko og mga tanom. Kay mo lagi gusto ni Cristel, may gusto ni Tiri nga mo adto lagi ko guys kay aron day ko nung makatabang ko. So si Tiri si ganahan nga mo adto ko. Ja. Kasi ningon pud mo guys nga narabaw to ningon nga dugang-dugang ra ko og kanang gasto-gasto dadto nila. So wa man po ko ngadto ni Tiri, di po ko mangadto ni Tiri mga unsay mga kinahanglan. So mutabang ko nga maka duo kog mga charity. So daghang kadtong pwedeng duo dito guys. So ahon paning kamutan nga na ako'y mga tabang ni Tiri makaduo ko sa mga charity dito kang kanang action rapid tulpo naas Mandaluyong katuod mong kuna na guys. So pwede ko mo adto dito. Basta na daghang kadtong pwedeng duwan ja mo lagi na guys kanang ganahan sila nga maadto ko kay bawas sila ang mga ison nga ako ray abtikon. So adto mo kabalaka guys kay Nga po sila mga pamati. dyan na sila gipamati si Dudita, Naiubo, Lanat, di man sila pwede mo duduog mangingana guys dyan. Kuan kanang akong insimita pod, di po ito yung makapulo support dito ni dyan kay nain ang mga apon dyan, nabot ito di maintenance, di na-maintenance pod kay high blood. Busy yung puto kayo. Manang niyon si Tiri ngadto na lamang kuno puso nang yung Tiri na nga pangitag pamaagi dihate nga makangadto adto ko. So anang ang gipanghimuan jud pamaagi Kinanglan mo gid mo sa inyo dito na pay mo kuan ano. Sig mo pirahan na kisay mo ship og bantay dito. Tire. Dili man ikaw Makaya pwede ka na ni dira. Ali nga sira sa lugar niya. Dili kaya ay.
Shift mo ba? Kanang ikaw Ano mang- karon, sunod mo ilango. Sunod. Ano po? So guys, okay ra jud kaso ni Cristel balag huldi si Johnny sa nga para sa lang isang tita. Nagto ka makay nini kung nga naguli ko kay si Cristel huldi na anja. Way mo sa dudarig mata og mo duty iyang papa anja way mo asikaso kay. Kaya raman Kaya naman kung ako magandam pagbuntag maglunga. magandam kuan. Okay ra nig mo duty si papa binan ako niya nig hapon og mga kinuan nga kalamunggay yung pa init pa kong tubig mag andam naguggudag mga kamatis niya panghulog na lang niya uli ni papa dungan na lamigaon. Pwede kay uli ni papa. Leave na ka. 7 naman among call time, dili naman 6:30. Kay alas 5 na naman uli. Dali ra man na day. Oh, 7 na day pa kaya na day na. So Ah. amo dinigi sa butan guys before ko Usay magto. 7. Ang Alas 7 Diba na sa una ang kay klase. 6:30 dapat na nako dahil alas 6 dapat na nako dito. Ah. Karon mga 6:30 na kay 7 naman magsugod ang lag. Di kaya man gud na para nakakadlawon. Nani ga buhaton. Ang paglungag wala man problema, res cooker man na. Pero may biyaan. Pag sa hapon nimo na i-prepare tong mga lamas. Mo gani. Pag gising ng 4:30 para dili kayo dili mabugnaw, nagkaom nimo. Nagdayon na ka na po, usa na to lutuon. So giplanuhan jud din namong tanan guys nga maka tabang ko Dili man punitiris. ta, dili man ta baguhay ang mga butangan. Hindi mo na sila mabago guys kay anad naman sila nga kanang dapat trabaho. Ano na sa Manila yung nana mo una dili ra nata diri sa probinsya. Anad na sila kay sa una sa Manila pa kung sa doon na sila mga mata kay magkasikaso silang Bili na kaugalingon. ganun mis balay sa nga, bili na mig 20 pesos. Ngayon ni guli namin, mangita na lang maagong sa 20 pesos, pahit na lang mig itlog. Wala kaya ra jud nila guys. So, Itlog, laki me, pansit kay canton. kasabot na ako. Makaya ra man na siya. Ang imo lang ng budgeton ana ang oras extend kasi sa iyo nimo ba. Aron Yun. tanang bulaton nimo sa buntag, ma-prepare na nimo. Ang ganahan mo kunin sa kana magsabaw si Jay nagabuntag guys sabaw nga. Malunggay nga na. Pwede man hapon da, hapon sa Dahil dagang nagbati dito Hindi na mong good madawat sa kung tiyan, sa uga kaayo, mabuntag. Ayaw mo dahil. Sabaw niya ha. Ikaw sa eskwela ka pero stress, pero medyo ko dapat utan. Pampalakas sa resistensya ba? Dapat pagandang dagdagan kamatis. Buyas, Uy, ah. diksara Ganahan jud kag lehong kamati sa utan. Eh, man, ka na, yung pangpalasa na. Hindi mo kung Ay mo ko dagang lamas pod kay daghang vitamins sa magsagol ba. Pero dili man kayo nung daghan po Ito. kayo. Kaya di man pag gumukhaon ako na parang pampalasa ba? Kapahumot. Dakilain man gusto niya sa gulay. Na may mga Lata man ang katong yung dahon, malunggay ba. sabaw naman niya hagol yung makabutan. Pero di ko ba nagdagang maragpuan ma? Parang kamutis. Di ba yung lalim ba daghang kahimtang karuno kay ano siyempre nakasalalay ba sa ang igsuon nga aho na siyang pinangga kay bawo na si Cristel sa Manila pa mi wanang ganahan na steering nga naa jud po niya kay bisa kang bana kay bawo na sila nga Kamong tanang, willing man gid mo tabang ni Tire. Pero ang problema, dili parehas mo og sitwasyon. Butang. Chimita, high blood. Dagang apo, dagang sikasungit ng eskwela. Mas gamay sa oras na maikuan niya ba kay Tire. Pero ikaw, Ikaw dako bugod naman si kay Crystal si Nicole. Dili na mga problema ko. Ikaw, pwede ka gyud dito. Wala kaya ang kaya nga mong ate Esther gali gustong tapod na siya dito kaso lang napod sa maintenance pod napod sige pamati kung din siya kaya nagsabot mi mga isuon tanan nagsabot mi nga na nga mo nang nag-decide sila nga ako na lamay mo adto kay Rolly na problema lagi sila sa una nga ako untay lang uban ng Problema lang, po dapat sila kay ikaw po dito, mag-amping ko ka kay aron dili dungal sa problema. ano amping naman ko Nabi uban nga kanami dong nagpanik na ka niya, nakalimot na kasi mo galingon. Dili, ang ako ano? bebe oh Ang ako kanang sa Manila ka. Kanang kang mag-cellphone kung bisag asa. Kana dapat double Dahil- okay wise ka. gi-advisean ako sa Dahil mga na sa Manila Dili. o sa probinsya. ibaw na ako sa mga Mo gani. kuan dito kay dugay kog Manila anda. Dili, kanang amo ali amo lang pag remind kayo. Pagabot dito, kay balo na may kong busy ka, imong utok busy na, anak kung mawala na ka sa kagulingon nimo na. Ang sigas ang labini ng Cellphone nimo, cellphone. pirmi na naman
Nakas ana ibilin dito yung cellphone. May gali kay uli Dihatod dire. diri ang cellphone niya. Mo lagi ng problema lagi ka nang itong imbis nga Dato dala na ko kay gimlulir problema. guys, ja. Grabe na ang kabisi datong time ha. Mo tong ningari ang taga imlulir kay gibalik ang cellphone kay nabilin. Dili Na mo, jay usahay nga kanang na blanco na kong utok baka nang murang nasubrahan ako sa kanang unang nga. dili ni mo tanang ID dadon. Magdala Dili ng ako ID mga sa duha. Ibilin ko nimo ang ubang ID. Mo lagi na dapat presence of mind jud ka kabalo kasi mo buhat nga. Advantage kay ka ba kay bisag ayo na Manila gud na di ikpre probinsya kay mo cellphone mahulog. Makalimtan na ay mo Oh, ingon kay yes, mo cellphone biyan ikaw sa lang Manila usahay dili kayo kay- gawat gud na. Oh, ini mabisi pud laman na si mama makalimot og kaon yung maglabad ng ulo. Ano na po di. Tanan na mo dito gasakit na hinuon imbis nga kamo itabangan. Ano ba just tagbilaran mi sa Ang problema kayo. just tagbilaran mi kay Wadyo ko'y pamahaw ato, ginakaw dyan nga mahuman. Kailangan ko ka ng mahuman dyan na nahulakaw ba nga kumplito nga magkuhan ko ka ng okay ba nga na. So guys, salamat ka dun yung tanan niya, salamat ka dun sa inyong mga pag-ampo. So, ugat lang dyan ang pag-ampo nga, kuhan niya, katong na comment nga mo agi ko og katong simbahan, basig di na na matuman guys, kay anang mularga ko diri is hapon. Kaya ito na kumatog sa airport kay arong di na ko maghahulog ka ng kadlawon ko mularga niya. Ang larga na kay alas 5:30. Manang adun lang ko matog sa airport kay nakasuway naman ko guys sa una nga inganang oras sa ahang larga. So nilarga ko pagka hapon dito na ko hapon dito sa syudad kay di po ko ganahan og ganang magabihan po ko sa syudad kay delikado ba po mga kun sa syudad guys manang naman yung paningkamutan nga kanang masadyo-sadyo ko dito. Masadyo ko abot dito sa Manila. Di ko ganahan ka ng gabi ilagi ang flight kay namatay arang kabarato guys nga 1,000 kapinra. Kaso lang Alanganin na oras. Gabi Kanang mga alanganin na oras ba? Abot dito alas 11, alas 12 gabi. So wa ko din kuha na to guys kay sa man nagabot ng pero pwede ra man daw to kay aturo ko magpabuntag unta sa airport pero Ganahan ko manginaan nga time. ang gabi Eh mura dili hasol kayo. kay Kapila ko makabiyahe kung nana kanang Kadlawon ka uwi ka. Dili gabi eh. Dili samok sa kalsada na baka nang mingo Tanan na ko ka ng kadlawon gani ang flight. madlo ko Kung kay gabi kiwa na traffic. Dili madlo ko kay ako ra bayaan niya. Gabiin na niya ako ra gawas ko dito sa sukat. Di mo man sa Manila man ko kay kasuito mo ko sa taas. Manila mo kasuito man ko. Ako suito mo ko kay bisan pag di ka suito basta guwa ka na kanang lugar ah. Kasi kay baw lang ka mo mubasa, makaibaw lang ka mo mangutana. Problema nang wato dito sa Manila, di ka kay mubasa kay Hindi jud kabalo mangutana. mauwaw ka mangutana. Ako guys, di ko mauwaw mangutana. Nagali bisag kinsang-kinsa lang ang pangutan. SWD nga, nisud ko dito ba? Yan ako nga. Dili sa sobrang ano mo kada taon na kung makita ni mo mangutana ka. Wala ano kabuang mo na ko ni. Pag so dyan ng DSWD dito sa Alicia, kasi pero di wa ako na ilis Alicia guys, kaya wabay ko nagpudog Alicia niya, may kailas ang kuan guys, manang nga. Good morning nga naman, nga na, utana jud masaya mong buhaton mga ingana, makakuha mig mga makaabil mig mga ingana, kaya hang isuon nga na, maopirahan nga na. So naay nintubag sa mga pangutana nga, mao ni ang buhaton nga na, so mo na kay bawon ako guys, unsay among buhaton nagabot sa Manila. Unsay among diuwan, unsay among nga na. Ganang ganahan jud sila nga ako'y mo kanang moadto kanang na mga igsuon kay bawo na sila guys unsa ko ka kanang di ko maawaw. Di maulaw niya. Sugot rag waycon kaon. Butra ko gitong kan. So nama di makailan ha dani sa hang vlog nga katong nanganak. So nanganak na sila guys nga hang gitabangan kay ang ijang anak guys so naging anak ahang na pong inaanak karon so nagkumari pud mi. So among silingan na dito sa Manila. So ninggawas na ang bata sa dito sa Bayra bin nila nanggawas ng bata matong gidala na mas taxi Marilba. Ang hi ni mo Mads. So, kay bawo na ka man sugong sayang na kuan nimo sa una nga nang di ko nimo makalimutan. Kay mo na guys kanang ninggawas nagbata dito unja. Nga tumig URM wa sa dawatan ja. Dito mig private. So dito mis San Juan
medical hospital na San Juan no. Mga private na siya, manang dito na gida siya, manang kay baw kung saan paglihok na to, man isa imong giduuwan nga nang apa nang wasay mabayran nagawas. So ako nagkuan na to, nintabang ato niya. Pero di ra na siya guys, daghan ka mga silingan na mga kanang dag hospital mo assist ko. Gaya ni Gigin Bors, na operahan na siya sweater. So kay bawo na si Gigin Bors ug sa ko ka kanang asa-asa ko mudo nga na. Nga nang gamay ra mong mabayran kay bawo na si Gigin Bors kay naoperahan na dito sa UERM. So UERM na dito sa Santa Misa na sa ko pa no? Sa? UERM. Quezon City na ng UERM mong good. Kuha na siya. Murang Quezon City, San Juan ba? Murag Gondiri sa Quezon City, niya sa side, San Juan na, maparte. So guys, matoy ang video karon lawa. See you next vlog. Ja amping tao, ampo. Mukha sa dito guys. Ayun lang ko nag-asin na, tandang nag-asin. Bye.